Palihog ko greet sa inyong katapad. Happy Gaudete Sunday. Na, pag Gaudete gani, malipay, smile, no? Happy Gaudete Sunday. Murag nasuko, no? Happy Gaudete. Buti pasabot, happy pa, Gaudete pa. But actually, Gaudete means rejoice, maglipay. Ug sa atong unang pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías, first line palang gani, niingon na siya, magmaya ang kamingawan, ug mulambo sa disyerto ang kabulakan. This is a poetic line, no? Mamulak ang disyerto. Kanus abagud mamulak ang disyerto? Disyerto gani, pura na diha abog, init. Nung ka mamulak ang disyerto, pwera na lang ug naay oasis, no? Kanang murag vegetative area in between or in the middle of the desert. Pero kung disyerto ang hisgutan, ugah, way kinabuhi ang disyerto. Pero niingon si Propeta Isaías, magmaya ang kamingawan, kay mamulak ang disyerto. Mamulak. Mura siya kaanindot sa mga bukid sa Lebanon. Mura siya kaanindot sa bukid sa Carmel ug sa Saron. Kini nga mga bukid sa Israel, they are called holy mountains because they are so beautiful. Kay they have gardens. Kini nga mga bukid na ay daghang mga buwak diha sa iyahang punuan. Kung makaadto mo sa bukid sa Lebanon, ug labi na sa Carmel, dito sa Haifa, it is a garden. Nindot kay tan-awon kay sari-sari nga mga wildflowers ang namulak didto. Ug niingon si Isaías, moabot ang panahon nga ang mga disyerto mamulak sama niini nga mga bukid. Ug ang tubig mudagayday. Imagine, uga nga yuta. Mudagayday ang tubig. Very figurative, very poetic. Pero it gives us hope. Maghatag kinig paglaom kanato. Nga diha di ay sa kauga sa atong kinabuhi. Diha di ay sa atong mga kasakit ug mga kalisod. Taggaan kitag kalipay sa Dios. Ang Dios nga tuburan sa kaanyag. Ang Dios nga tuburan sa katahom ug kabusog. Maghatag ug magbusog kanato sa pag-abot sa panahon nga dili na nato pa pangandoyon pa, mangandoy pa kitaglabaw pa. Ang Dios na'y magpatagbaw sa atong mga kakulangon. Mauna nga niingon ang atong ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni Santiago nga pagpailob, be patient, hulat gamay. Pero pagmalipayon, diha sa atong pagmailubon, ato usa paningkamutan nga magmalipayon kita, kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Pero wala man ta kabaluon sa kanusa, pero ang gibsaad kanato, duol na, hapit na, anytime, mubalik ang Ginoo. Busa, let us just be patient. Dili lang punta palabing, magdali, mag-apura. Kay kung mag-apurado ta, permita sa puton. Diba? O, tanawa na sa inyong panimalay. Inigmata sa buntag, si mama, gipaningot nagluto. Si papa, mapay pagbangon. Ang mga anak, bangunon pa, pukawon pa kay mga eskwela. Si mama, sayos buntag, gisapot-sapot na. No? Kay nagdali man, kay mo trabaho pa. Ang mga anak, inigpukaw, saputon po, kay di paganahan, pero kinahanglan mo bangon, kay magdali na, kay malit. Maunay ipikto kung permita magdali, sapot-saputon. Pero unta diha sa atong pagpangandam, dili lang ta palabing apura, atong hanayon. Hanayon.
Let us be prepared at the same time organized diha sa atong preparation para dili ta magkraming. Kini biyang Pilipino hilig magkraming. No? Kung kanus-an ang hapit exam diha pa magtuon. Mao gitudluan kita karon sa atong Ginoo nga dili ta mag-anad, magkraming. Samtang sayo pa ato nang hanayon ang atong kinabuhi. Apan gipahinumduman pod kita nganong angay kitang maglipay. Nganong angay man ta maglipay? Malipayon mo karon? Tisa diri malipayon. Hala kasubo nila, how sad. Why malipayon? Kisay malipayon? Very good. Malipayon kita, maglipay kita. Pero si Juan magbubunyag, naglibog siya. Nga naman, if we go back to our gospel last Sunday, second Sunday of Advent, niingon si Juan Bautista, pag-anda mo, kay naay mo abot nako, nga mas labaw pa kanako. Ako, nagbunyag kaninyo sa tubig. Apan, nay moabot kanako nga magbunyag kaninyo sa kalayo. Nya kining moabot nako, siya ang maghukom kanato. Magdala siya sa uhay, ug iyahang i-separate ang mga grains, ug ang mga sagbot iyang isugnod sa kalayo nga dili mapalong. So John, ang huna-huna ni Juan, inigabot ni Jesus, judgment dayon. Ang mga nagpabunyag, luwason. Ang mga dautan, sunugon. Pero lahi si Jesus. Muna nga karon sa atong ebanghelyo, naglibog si Juan. At this time, napriso na siya. Pero makadungog siya kung siya gipangbuhat ni Jesus sa gawas. Moto nga nagpadala siya mga sintinunan o dingon siya, pangutan-ara gud na siya si Jesus kung siya bagyod ang atong gihuwat nga Mesiyas. He was doubting. Pero atong balikan nga si Juan baya ig-agaw biya na ni Jesus. Kaila si Juan ni Jesus. Pero naglibog si Juan nganong pag-abot ni Jesus, wala man siya magsunog sa mga dautan. Nganong wala man niya siluti ang mga badlungon. Unsa may giingon ni Jesus, adtua si Juan, ug ingna siya ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanglahon nangaayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nangabanhaw, ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabus. Very opposite sa gi-expect ni John. Maunang maglipay kita makaigsunan. Kay pag-abot ni Jesus, wa tadayon sunuga. Gitagaan pakitag chance sa Ginoo nga masinati ang kalibutan ug ipakita kanato nga ang Ginoo dili ganahan husgahan tadayon. Gipakita nato diha sa kinabuhi ni Jesus nga ang Ginoo maghatag kanato og kaluwasan. Dili silot ang gusto sa Dios, kaluwasan. Moingon ng atong salmo, Ginoo dali ug luwasa kami. Ang kaluwasan dili ang pagpanakit. Ang kaluwasan dili ang paghukom, ikaw dautan ka, maimpirno ka, ikaw buotan ka, malangit ka. Dili na maoy kaluwasan. Ang kaluwasan, mao ang pagpaghatag og pagpagtanaw sa mga buta. Ang kaluwasan, mao ang pag-ayo sa mga sanglahon. Ang kaluwasan, mao ang pagbanhaw sa mga minatay.
Ang kaluwasan mao ang paghatag og chance kung kita masayop. Maunay kaluwasan. Mao ba nay gihatag ninyo sa inyong mga silingan? Mao ba nay atong gipractice sa atong panimalay? Mao nang malipayon ta? Kung masayop bang atong mga anak, ato bang silutan dayon? Manglabhag bang mga lubot sa binonalize chinilas? Ang ato bang mga bana kung masayop, dili ba nato dabu-dabuhan og kasaba? Ang ato bang mga asawa kung masayop, dili ba nato kulatahon? Dili silot ang atong ihatag sa atong isig katao. Kay bisan ang Dios, dili silot ang gihatag kanato. Kaluwasan. Mao nang angay kitang maglipay kay si Jesus ming abot aron maghatag og kaluwasan, ug atong gipaabot ang iyang ikaduhang pagbalik aron ang atong kaluwasan mahimpit ug ang atong kalipay mapuno. Mao nay atong timan-an ha nga ang atoang misyon mao ang maghatag og kaluwasan ug kalipay, dili kasakit og paghukom. Hinaot paunta ato ng paningkamutan aron ang kalipay ni Kristo maghari kanatong tanan. Amen. Manindog kitang tanan.